Ayong good morning o happy Divine Mercy Sunday. So kay baluta nga gadugo ang kasing-kasing sa mga debuto sa Divine Mercy, no? Sa ilang pag-absent karon dito sa Divine Mercy Hills sa Cagayan. Imbis nga hapit na mag-milyon ang mag-adto dito, karon zero gyud taon tungod kay gibawalan man ta nga magtigom-tigom, no, nga magbuhat sa atong usual nga balansayon. Apan bisan pa og kita kulang kita, wala kita nakabuhat sa atong buluhaton, sa atong debosyon. Ang Ginoo wala magkulang siyang buluhaton nga mao ang paghatag sa ihang Dios nung gugma ug Dios nung kaluoy ug pasaylo sa atong mga sala. Apan sa dili pa kana, no, magpadayon kita sa paghisgot ni ining atong kuan karon, atong selebrasyon karon, ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw. More actually, sa selebrasyon sa simbahan, this is only the second day of Easter. Tungod kay ang tibuok semana gikan sa Domingo pa ingon sa Sabado usa raman ka adlaw atong gi-celebrate adto, mismo ang adlaw raman gyud sa pagkabanhaw. Wala man kita mo isog, mo man gitawag siya octave, no? Dili siya mulihok. Isa ra ka adlaw atong gi-celebrate for the past week. Ug karon gipakita sa balasahon sa atong ebanghelyo, labi na sa atong ebanghelyo gibasa karon sa ebanghelyo San Juan, ang duha ka Domingo gi back to back. Nga sa unang Domingo nagpakita atong Ginoo, wala si Tomas, ug karong Domingohan nagpakita siya nga naa na gid si Tomas. Una sa tanan, balik sa tagamay, review sa tagamay sa gibati sa mga apostoles sa unang adlaw, sa adlaw mismo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Silang tanan nagkaguliyang, nagkagubot, wa kasabot sa ilang gibati, wa kasabot, udi makatuo sa nahitabo. Mao nay nahitabo sa unang Domingo. Unya dayon gusto nako nga kanang atong personal nga experience nga kung kita gibudhian, kung kita gibiyaan sa panahon sa atong kalisod, kung kita gidaog-daog, kung kita gikalimtan human sa atong daghan kay nga kaayo nga gibuhat, unsa atong buhaton sa panahon nga makabangon kita. Di ba? Uso sa ato daghan katag panulti unat ini ana, no, sa Tagalog, babangon ako't dudurugin kita. Lintik lang ang walang ganti. Sa Binisaya, lawom ka isang atanan. Tamnan tikag kawayan. Kay magkadugay ang panahon, magdako, magdaghan ang kawayan, mudako ang akong pagdumot sa imo. No? All about revenge. Pero tanawa ang imahin ng kaluoy sa Dios nga nabanhaw, atong Ginoong Hesukristo nga nabanhaw. Ana abay pagdumot, ana abay pagpanimalos. No? Amazing kay sa nga tanan ang usa ka kanta nga maintag mapaminawan ninyo, no, eventually sa inyong kuan, sa inyong panahon, no, in your own spare time, makatan-aw ka kamo nining gikanta sa usa ka singer nga si David Phelps, no? Kay maay kay paka-deliver. Ang title is He's Alive. David Phelps. Phelps. He's alive. Buhi siya. Mahitungod kini sa proseso nga giagian ni San Pedro sa tibok adlaw sa Domingo nga atong Ginoo nabanhaw. Nga dili siya makatulog sa Sabado sa gabi kay kakahadlok siya nga basig mo abot ang mga sundalo ug dakpon siya. Og tinuod man sa kaadlawon sa Domingo nga naay nanuktok dito sa silong, hadlok na kaysa ka basig mga sundalo na, apan si Magdalena di ay nga nag-ingon nga nawala ang lawas sa atong Ginoo. Moto nga niadto siya, nidagan siya dito sa lubnganan uban kang Juan, og nakita nila dito nga wala na ang lawas sa atong Ginoo. Og ingon si Pedro, og nituo si Juan, apan ako kung ugaling nabanhaw man si Kristo,
Wala gyapon kausaban nga mahitabo kanako tungod kay ako siyang gibudian. Di lang kay makausa, di lang kay makaduha, kundi ka makatulo nako siya gipanghimakak. I denied him 3 times. So unsa may pulos kung nabanhaw siya? No, what is it for me? Wala, I will just be condemned. Ikondinar lang ko tungod kay ako man siyang gibudhian. Apan sa gabi nga dihang gitrangkahan na nila pagkagabi na atong Domingguha nga puno sa kahadlok, puno sa kabalaka, puno sa mga negative kay nga mga feelings ang kini si San Pedro sa diha sa kwarto nga gitrangkahan sa pagtunga sa atong Ginoo. Nakita niya ang hulagway sa atong Ginoo. Walay kaulit, walay pagpadimalos. Nakita niya nga sa mata sa atong Ginoo gugma og pasaylo. Gugma og pasaylo alang kaniya og alang sa tanan nga nagbudhi og nibiya kaniya. Mao kanang experience sa first day, no? Sa first day, sa first evening nga nahimamat sa tanan mga apostoles ang atong Ginoo. Walay panimalos, walay pag basul-basol, kundili ang kalinaw maanaa kaninyo. Peace be with you. Karong panahon na, ikaduha na nga Domingo sa pagkabanhaw, naapaghapon kita sa kahadlok sa COVID. No? Naapaghapon kita sa kabalaka, although kita nga mga Pilipino, murag naanatay gamay nga assurance, kay nibalik tas atong ugat. Nga naaman na itay tambal nga original sa mga virus. No? Kaya nung mo tuob, kanang magtuob mo man ni tambalin niya dahil naay daghan ng testimony si Secretary Briones, nagtestimony nga siya naulian siya pinaagi sa tuob, positive si Secretary Briones. Ug katong usa ka Filipina nga to as island mao gyapon ang gibuhat. Pero dili kita gihapon ng pasaya-saya, maminaw gyapon tas gobyerno, no? Pag ingos gobyerno nga hipos ta. Ang simbahan po mismo niingon og stay at home tagipaklaro na ni Father Pinoy kagahapon sa humilya, no? Stay at home. Pagpuyo. Ang pagpuyo no kining stay at home konektado kayo sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, ang kalinaw maanaa kaninyo. Unsa may in English, di ba ang atong gapuy-an kay ang balay man house. Pero man taningon og stay at house. Stay at home. Ang home, ang idea, ang sa in English no, house pero home. Tungod kay didto sa sulod niini nga building ana ang kalinaw. Ang Tagalog mao gihapon bahay, tahanan. Di ba kung muhilak ang bata, sa imong nang kumuhilak ang bata sa Tagalog, sige tahan na, tumahan ka na. No? No, be at peace, no, be at peace. Kung sa in English pa, no? Nga sa Binisaya mao gihapon balay, puloy-anan, puyo, be still, be peaceful. Mo ning mensahe sa atong Ginoo, ang kalinaw maanaa kaninyo. Aha nato maangkon ang kalinaw sa atong tagsa-tagsa ka puloy-anan. Mao nang original nga plano. It is supposed to be tahanan, it is supposed to be puloy-anan, it is supposed to be our home. Sa French, ang balay sa French is maison. Unya din ang home sa French is domicile. Gikan sa, di ba, domestic, gikan na sa word na domicile. Nga kanang naay kalinaw. Diha nato maangkon ang kalinaw. Muning gasa sa atong Ginoo ning panahon sa pandemic. Nga once again ma-rediscover nato ang atong tagsa-tagsa kabalay nga di lang siya building kundi puloy-anan. Ug gidungagan pag sa atong simbahan. Unsa ingon sa atong simbahan? Domos Ecclesiae. Ang atong balay, tagsa-tagsa ka, simbahan. Ang simbahan diya nagsugod sa atong balay. Kaya sa katapusan, kinsa man ang simbahan? Ikaw. You are the church. Ikaw ang simbahan.
Ugahan na to, nakatunan kini, diya sa itong tagsa-tagsa ka puloy-anan. So pag ingon sa itong Ginoo karon, ug peace be with you. Tungod kay ang Kristiyano, bisag asa siya muhigda, anaa kaniya ang kalinaw. Siya ang tigdala sa kalinaw. Siya ang tigdala sa pagtahan. Siya ang pagdala sa homeliness. Siya ang gadala sa pagpuyo. Nga kita makapuyo, we can be still. No, makapuyo kita. Haskang nindutay ni nga mensahe. Nya, klaro kay sa tanan, labi na sa atong pagbasa karon, nga ngano nga pwede man ta magpuyo. Why can we be at home? How can we be still? Ngano man? Tungod sa gasa sa Diyos nung kalinaw. Because of the gift of the divine mercy. No? Especially sa iyahang gitahas sa simbahan karon. Kung sa insulti niya sa mga apostoles, pasaylua sila sa ilang mga sala. Ang mga sala nga inyong pasayluon. Ug ang mga sala nga dili nyo dili pasayluon. Ug naghatag ang simbahan karon og special nga instructions. Unsaon nato pagdawat sa pasaylo ning panahona nga dili kita makapangumpisal, nga dili kita makapangalawat, gihatagan kita sa simbahan og mga giya og mga tulumanon aron mabuhat nato ni. Nganong makabuhat ang simbahan ana? Di ba ang Ginoo ra ang makapasaylo? Di ba klaro kay sa katanan nga ang Ginoo ra makapasaylo? By what authority does the church say that it can forgive? Precisely because of this authority nga atong nabasa karon din sa atong ebanghelyo. No? Therefore, the church is the presence of God in this world. Bisan pa og nagsakit kita karon, nagkasakit ang atong simbahan, nag-uban sa atong kasakit. Nya din naghatag atong kuano kay pwede ko pa ni isa pa ka oras ang humilya sa ato ng mubuon, no. So unsa man ang buluhaton nga gitudlo kanato sa simbahan karon? Kay tungod kay niingon unsa man, di ba ang usual nga aron madawat nato ang hingpit nga pasayloan, ang plenary indulgence, especially during Holy Week and Easter time is, di ba, confession, communion, prayer for the Holy Father, o so mag-ampot, Lord's Prayer, pray for the Pope's intentions, confession, communion. Apan di man nato mabuhat karon ang confession. Pero giingnan kita karon na instruction sa divine mercy sa atong gikan sa Santo Papa nga gipaabot sa atong obispo nga for as long as diha sa atong tagsa-tagsa kanahimutangan, atong giangko ng atong pagkamagsasala ug atong gipangayuan og pasaylo og atong ampuon ang akto sa paghinulsol, the act of contrition, that is enough. You will receive plenary indulgence. Unya dayon you will receive complete forgiveness sa imong mga sala. Unya dayon ikaduha nga kondisyon is nga di nato mabuhat is ang communion. Di man ta nakapangalawat unsa ingon sa simbahan sa ato. Pinaagi sa pag-ampo sa spiritual communion, you are actually already receiving, no, Jesus spiritually. Naay instruction sa divine mercy karong nga maoy atong final nga prayer unta ingon pa sa instruction sa divine how to obtain plenary indulgence on Divine Mercy Sunday ining panahon sa COVID. Make an act of contrition, make a spiritual communion, and pray for the Holy Father's intentions. Nya dahil ampuon dayon kining final prayer. Ug dinhi nako tiwason ang akong homily. Kini nga pag-ampo ang gitudlo kanato sa simbahan para karong Domingguha aron madawat nato ang plenary indulgence. Lord Jesus Christ, you promised Saint Faustina that the soul that has been to confession, I'm unable but I made an act of contrition. And the soul that receives Holy Communion, I am unable, but I made a spiritual communion, will receive the complete forgiveness of all sins and punishment. Please, Lord Jesus Christ, give me this grace. Amen.